Christ in our ancient shores. It's now 500 years, cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, padayon tang magampo ban sa pangaliya sa mahal nga Birhen nga nag-birthday gahapon pero ato ning i-celebrate the whole month of September. Tungod sa mga grasya nga atong gikinahanglan, ilabi na gyud ang pagkahunong sa hingpit niining atong giantos nga pandemic. Ato sang padayong iampo ng ato mga donors and benefactors nga nagpadayon sa pagtabang nato sa ilang mga financial nga paghalad alang sa proyekto sa Archdiocese nga atong gisuportahan nga mao ang pagtukod sa Kapilinha di Fatima dito sa Takop, San Remigio. Nga unta hatagan sa sila sa Ginoo sa tanang mga grasyang ilang ikinahanglan karong mga panahona. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Dios among Amahan, tanawa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo, hatagi kami sa matuod nga kagawasan, ug dad-a kami nganha sa langit, nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Kamo ang katawhan sa Dios, gihigugma kamo niya o gipili aron maiya. Busa kinahanglan nga magmaluluyon kamo, magmahigugmaon, magmapaulibon, magmaaghop, pagtinabangay o pagpinasayloay kamo, kunduna kamoy mulo, batok kang bisan kinsa kaninyo. Pag pinasayloay kamo, ingon gagipasaylo kamo sa Ginoo. Ug idugang niining tanan ang paghigugma nga maoy magbugkos sa tanan ngadto sa hingpit nga panaghiusa. Paharia sa inyong kasing-kasing ang kalinaw nga gikan ni Kristo, kay alang ni ining kalinawa, gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas ug magmapasalamaton kamo. Papuy-a sa inyong kasing-kasing ang mensahe ni Kristo uban sa tanang kabahandianon niini. Pagtinudloay ug pagpahimangnoay kamo uban sa tanang kaalam.
Pag-awit kamog mga salmo o balaang mga alawiton, awitin ninyo ang Dios uban sa pasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. Busa, bisag unsa ang inyong buhaton og isulti, himua sa ngalan sa Ginoong Hesus, uban sa pagpasalamat sa Dios nga Amahan, pinaagi kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Padayga sa Ginoo ang tanan nga mga buhi. Padayga sa Ginoo ang tanan nga mga buhi. Dayga ang Ginoo diha sa iyang sanktuaryo. Dayga siya diha sa ali sa iyang kusog. Dayga siya tungod sa iyang gamhanang mga buhat. Dayga siya tungod sa iyang harianong kahalangdon. Padayga sa Ginoo ang tanan nga mga buhi. Dayga siya sa tingog sa trompeta. Dayga siya sa lira ug alpa. Dayga siya sa piyang-piyang ug sayaw. Dayga siya sa mga kuldas ug plauta. Padayga sa Ginoo ang tanan nga mga buhi. Dayga siya sa malanog sa mga piyang-piyang. Dayga siya sa masipa nga mga agong. Ang tanan nga mga buhi. Padayga sa Ginoo. Alleluia. Padayga sa Ginoo ang tanan nga mga buhi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Awitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa gugmang paglaing. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, apan sultihan ko kamo nga namati kanako. Higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo alang niadtong nagdumot kaninyo. Panalangini ang manghimaraot kaninyo ug pagampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Kung may musagpa sa inyong aping, ipasagpa usab ang pikas. Ug kung adunay muagaw sa inyong kamisa dentro, ihatag usab ang inyong kamisin.
Hatagi ninyo ang tanan nga mangayo, ug kun may mukuha sa inyong butang, ayaw na kinig bawian. Buhata ngadto sa mga tao ang gusto ninyo nga buhato nila nganha kaninyo. Kung maoray higugmaon ninyo sila nga nahigugma kaninyo, nganong magpaabot pa kamog panalangin. Bisan gani ang mga makasasala na higugma man ni adtong mahigugma kanila. O kung maoray buhatan ninyog maayo, kadtong nagbuhat kaninyog maayo, nganong magpaabot man kamog panalangin. Bisan gani ang mga makasasala nagbuhat man ni ana. O kung maoray inyong pahulamon, kadtong inyong gituhuan nga makabayad, nganong magpaabot man kamog panalangin. Bisan gani ang mga makasasala magpahulaman ngadto sa mga makasasala ug magpaabot sila nga bayran. Higugmaa hinuon ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo ngadto kanila. Pahulama sila saway pagpaabot nga bayran pa. Kaysa ingon niini dako ang ganti nga inyong madawat. Ug kamo mahimong mga anak sa labing halangdong Dios. Kay siya maayo ngadto sa mga dili mapasalamaton, ingon man sa mga dautan. Busa pag maluluyon kamo, ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kamo paghukom sa inyong isig katao, ug ang Dios dili maghukom kaninyo. Ayaw sila pakasada, ug kamo dili pakasadon sa Dios. Pasaylua sila, ug ang Dios mo pasaylo usab kaninyo. Panghatag kamo sa uban, ug ang Dios mo hatag usab kaninyo. Madawat ninyo ang hustong takos ug pakapinan pagayod. Ibukbo sa inyo mga kamot kutob sa inyong mahakgom. Ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban, mauusab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong Ebanghelyo murag overloaded man. Overloaded, no? Daghan kayong instructions ba nga pulos kita dili makauyon. Nakauyon din mo aning mga gipangsulti din ni Kristo. Kanang sagpaon imong pikas api, pasagpang pikas kauyon mo ana. Oy, ambot lang. Overloaded lagi. Sa mga batanon pa na karon nga termino, loading. Mura bang mo hang up ang atong memory, ang atong understanding, murag mo stack up. Ngano? Magpahulam, di mangayog magpaabot nga bayran. Kung dunay mo kuha sa imong butang, ayaw nagbawian. Unsa? Naunsa ka diya? Mao may instructions. Niya, musunod mo ani dili. Kinsay musunod, taas ka mo. Unsa man day mong nanimba din mga yawanon? Pulos gyud mo mga yawanon. Pulong sa Ginoo ni. Naunsa man mo? Usbon ako, basin pag nakamata na mo. Kinsay musunod aning instructions ni Kristo, taas ang kamot. Di mo bakakon. Ala, patay ta din eh. Pero dunay nindot kayong pulong diri. Kung buhato ni ninyo tanan, o ato lang isa mariba, pagka maluluyon, kanang paghigugmas kaaway, pagdili, pagpaabot nga bayran, magsigilag buhat og maayo sa nagsigig buhat ni mugdautan, kung buhato ning tanan, na igisultis Kristo ay, dako ang ganti nga inyong mapaabot sa inyong amahan kaysa pagbuhat ninyo niini
mahimo mong mga anak sa Dios. Lisod sa ning mahimot ang anak sa Ginoo, no? Pero lisod ba yagin tinuod ang pagkahimong anak sa mga halangdon nga tao? Kanang mga halangdon nga tao, samaan na mga hari, kanang mga tag-as ba kaayo bag mga estados kinabuhi. Lisod ba yag mahimo kang member sa ilang pamilya? Nga naman, na ay daghang protocols nga maglisod kag comply. Hastang imong liningkuran, ang imong linaktan, ang imong sinuluban, ang imong sinultihan, gikontrol na tanan. Di tinod. Sige, ngadto mo sa mga kanang harianon nga mga lugar, muhubo ka sa imong chinilas, mag-ilis kag laing chinilas. Hasta pagsudi mo sa CR, ang tanan didto dunay role. Hastang pagpilo sa tuwalya. Sige, adto mo mga 5-star hotel. Maglibog ka unsaon pag CR. Asa man ini ang CR ani nga way kabo wa tanan unya imo sa nganaos imong manual dili kay automatic tanan inig tan-aw sa nimos automatic musiga mo green mo puha ay man kay tinuod ani niya pag yelo magtan-aw ka ani sus ini green ani rog mukalitig sidlit ang tubig may ko imong naon maglibog kay mahikap-hikap ako magpalayo ko magana obserbahan tadi kung say buhaton aning baul ang baul maglihok-lihok muinit mubugnaw naon sa naman kano man kay magkataas labaw na gyud ang Ginoo. Ang Ginoo go'y kinatasan hari sa mga hari. Ginoo sa tanang mga Ginoo, way sinugdanan o way katapusan, musamot yun nga naa siya'y grabe kaing requirements. Aron mamembro tas iyang pamilya. O unsa man, ang makapamembro nato, ang Diyos nun na paghigugmaay. Matod pang San Pablo's unang pagbasa, hala, pagpasayloay mo, pagkaluyanay mo, pagmasinabuton, pero ang ibugkos ni ining tanan aron mahingpit, bugkusa ginis paghigugmaay. Sige ka na be, lingi ako na imong tupad, practice ing na bugkusa ko. Ing na. Ing na ba? Ing na bugkusa ko. Isa akong ibugkos ni mo, ika, gugma. Tanawa nang nagigugmaay, magbinugkusay ang bukto na ay. Oh, ana, kasuway ko na, so na ginagmay. Nindot biya kayo na ka ng bugkuson kas gugma. Nindot talaga si mong bation lagi. Muna ka mo mga asawa, inig-aksyog bugkos sa inyong bana ninyo, ay yung iwakli, bawo sa bugkos. Kaya inyo nang iwakli to, arabay daghan kayong na nag-ana ang kamot dito silingan. Andam ra ba tong mubugkos na? Lami ra ba kayo na? Sus, nindot agad. Hawa di mo kasuway dahi. Ala, patay ka mo kasuway. Di mo kasuod og langit. Grabe kay nang gugma eh. Pero ang pinakagugma gyud nga gikinahanglas Ginoo kana gyung gugma para sa kaaway. Sa tinud-anay mga igsoon, murag 99% sa mga tao sa kalibutan kaaway sa Ginoo. 99.99%. Kay matud pasab ni San Pablo sa lain niyang suwat og ni Kristo, matagsupak nato sa pulong sa Ginoo, mahimot ang kaaway sa Ginoo. Pila man ka tawo sa tibuok kalibutan nga wa gyud makasupak sa Ginoo bisan gamay. Pero ang Ginoo matud pa diri sa mga maayo ug sa mga dautan nga mga tao, gasigi siya hatag sa iyang gugma, way sukod ang iyang gugma. Na magisinindot kay promise diri sa katapusan ani ba? Ingon dayon diri, ayaw kamo paghukom sa inyong isig katao, dili sad mo hukman sa Dios. Panghatag mo, hatagan sad mo sa Dios. Ang iya ra bang ihatag ug manghatag ta, matud pa diri, giingon diri ay apasayloan nyo isig katawo kay pasayloon usab kamo sa Dios, panghatag kamo sa uban ug ang Dios mohatag kaninyo, madawat ninyo ang hustong takos ug pakapinan pagayod, ibukbo sa inyong mga kamot, kutob sa inyong mahakgom. Grabihas Ginoo mo baos, no?
Daghan kay nang donate nato dinhi sa atong namalit sa atong mga slots para sa kapilinha. O practically gikan pa atong sa unang sitag pamaligyag slots, daghan kay namalit. Nagbalik-balik og pamalit sila. Ngano man kay wa gyud nila i-expect nga matag palit nila ang grasyang moabot nila, naghinubra gyud, naghinubra. Plus pag yun ang pakapin, ang kalinaw, ang kalipay nga ilang gibati karon sa ilang kinabuhi, ang pagkahiusa, ang pagkausab sa kahimtang sa ilang pagtinagdanay, isip pamilya, isip naas opisina, isip naas ilang mga negosyo. Naagoy na nagdonate na to din nga niingon sa una pa din magsigi kog yaw-yaw ni akong mga tao, daghan naman tingali kay ning akong mga tao sa akong kompanya, ang buot mo patay nako. Pero karon pa der gihigugma na gyud nako sila tanan. Hashtag kuno janitor, tabangan na kuno niya map dito sa ilang kompanya. Mutisting na gud siya bagno sa map. Magkatawag kuno siya kay ang janitor portigi kunong ikuga. Pero naa kuno ang yang gugma ba? Wa man jud ko kasuway anis una. Kay nanghatag naman siya. Grabe kay Ginoo ibaos oy. Transformation. Unya kuan pagyud kanang dili pagyud ingon transformation lang. Naa pagyud mga grasya ang moabot nga sobra pa sa imong gihatag. Na siyak bitaw ko gahapon kay na luya magyugo kay gikamon tag kaadlawon alas 3 pa man ko nagmata kay para atong manyanita niya sugod ato bla daghan na kay buhatonon niya daghan pa kay galinya dito murag gitag na maligya o kanang loto ba linya niya ihumag linya picture sige sa kong smile sakit na kay akong ari-ari og smile ana sige smile niya akong paminaw duka na ko kayo ni mubagting na hangtod lang udto hala aksyon ko nga tog sa kastaas saka na sad nga to srimi padir na ay ni donate magpa-picture naog na sad ko ana do nagi duha ka shocking kayo kalma kaayo ang managtiayon nga naglingkod anang daplin di anang may kuan duol anang atong kanang panel sa atong kuryente ba pasok in taon sa suok kana bang murag mga hilumon kalma kay mga naong padir kana ganing ni ami kay mo donate mi padir kalma kay ambana ba pinaana kay mga batanon pa nako pila man ta na inyong i-donate say ko lang padir kana ganing gamay lang padir ba palit lang mig 100 slots 100 slots ilang palit kamo nakapalit na mo inana galison kay mo usa ka slot naon sa dia niya lain na sad giingna na sa Gorimi padir na makikita nimo kay mo donate sila magpa-picture ana pag naog na ko dire nagmisa naman dire ning simba di ay napapadan ni simba pa watan na lang unya sus di na magina ko makayag perti na yung kapuya di ning saka ko sa taas nya ning kuan ko dito natuog ko ba bisag 30 minutes lang ingo ayo ko tanduga ha 30 minutes lang akong gilak akong pultahan aron di ko so dito narimi pagbangon ako 30 minutes pag naog nako hala pa dir nakalakaw na tong naghuwat nimo nako nga naman siya makikita gito nimo sila magpa-picture tingali to nya wa gyud mohatag sa ilang donasyon dugay kaayo sige ma'am unsa man na inyong ikuan don ay si father lang among waton ana nya kay wa man jud ko kanaog ning naghinunghungay ko no ningon ay ihatag na lang na oy di ihatag na rin ingos id na tapos pagtan-aw nila 200 slots ang gipalit. Awagin mo malipay. Nausa. Grabe ako. Nako amo ro murag nasiyak mo no. Sus pagmata na ako karong kaadlaw naa maday nag-text na ako pagkagabi nag-text ba o nag-message ba Father ning hatag na mi sa among gisaad nga mo palit mi og slots naa sa imong bank account palihog lag tan-aw di akong gi-open dito akong gitan-aw mo pilay gi-transfer nas imong messenger ang akong kuan ana message sus pagtan-aw nako ako yung gibalik-balik og tan-aw 2,000 slots ang gipalit nako
2,000 pesos baka di sige balik ba ako yung balik 2,000 slots mang yun ang na hasta dan nya ang kani mga tawhana mga yano wa ko kadungog nga nabadiog di sila nga mga dato sa Pilipinas nga mga dato nga mga nakita na to ba hilom nga nag-donate katong nag-donate diri sa ako ang masad mi pader mutabang manggid mi basta mga Marian so ganahan jud kay mi anak pader kana bang hilom mo na ang Ginoo muganti gid nila tungod aning kana bang wa magpaabot og bawas di man parisibui dito ay okay ra pader ay lapas resibo kay bawo namang Ginoo ana pader ana grabiha no kita gani anak pa man gani ang resibo raray donate ko one slot ayaw ko ana ayaw lang nagibaniog kay bawo man Ginoo ana kita ni promise ta kami sa board sa kani-ganing Kapilinha di Fatima ning promise sila nga dad-o ng tanangan ngadto sa Kapilinha dito sa Portugal kay didto isuwat ang kanang mga lista nato sa mga ngan mo na ihatag inyo ngan kay ipadana nato tanan dito nindot man ang saara attractive man na pero ayaw dia paghunahuna oy kay sa pagplano pa lang nimong mudunit ka sa paglinya pa lang nimo diri kay muhatag ka nasuwat na ang imong ngan dili lang dito sa Portugal tuag yun sa kasing-kasing sa atong Ginoo di na kinahanglang isulti pa the more nga di na ka magpasulti, the more nga di na ka maningkamot nga ma-recognize ka, musamot yung kadako ang ganti nga imong madawat dito sa kasing-kasing sa Ginoo. Kay malipay gina siya sa hilom nga naghatag. Sama sa mahal nga birhen, hilom lang siya nga naghatag sa iyang anak. Ang anak nga nahimong manluluwas sa tibuok kalibutan, hilom niyang gipaambit nato. Gahilak siya pero wa siya magsagit-sagit sa iyang hilak. Hilom lang nga nagpaaga sa iyang luha nga nahiwa-hiwa ang iyang kasing-kasing sa kasakit nga gibati nga giibitay ang iyang anak sa cross pero ako ning share para sa kaluwasan. Hilom lang. Hilom kay ning mahal nga birhen. Samot na si San Jose, purting hiloma nga miatiman sa pamilya aron dili mamatay ang iyang anak nga mao ang manluluwa sa kalibutan kay si Herodes nagsigig wakda sa espada kay pamatyon si Jose hilom nga milakaw nagtuman sa kabubutos Ginoo atubang sa mga peligros kinabuhi hilom lang ana no og ni ay daghan kay nato dinhi nga hilom ra nasa uban hilom pero wa yoy na tag hilom lang sad. Pero basin pa ang kasing-kasing nga kuan ba ga ampo para ana. No, indo na inana. Mo tato gahapon kani ato mga bata dinhi kani ba ato mga best friends nga mga bata ba. Nagkadaghan naman nila sa una upat ra man si Kuy karo pito naman. Sige sa silang tan-aw dinhi kanang og di pa na nimo taga 20 mo sige man nagtan-aw diha. Sige sa kong pa-picture, ngadto picture, ngari picture, sige sa silang sunod sa padira, mura na mag-artista, padira, mura na mag-artista. Ana, nako kanila ay ginigtuyo, nga mga ato dito, ari dire, nako. Ay, Jesus, murag utang artista, padiro, murag artista, sige picture, mutanaw sa sila inig picture, sige murag artista, nag-abot ito, nakibawaan na tamoy, kuot ko sa kumpitaka, taga, agtag 20, mura lang, mga kilat, nangawa, landay nga to. Dangtan sa pagkahapon diri asogo na sa padir alsa din ang mga kuan ba mga gidunit nga tag 5 kilo pasanon gina nila bahalang magkalisod nako kani mga bataan no makapalangit gyud bitaw malipay kanila nga naman tungod kay ang ilang kasing-kasing na connected pare nako pasta ni mga buguya kandidato ra bagini sa Liluan City Jail pohon pastilag dunay maparian niya ang usas iyang mahinumduman tungod kay gihigugma siya sa simbahan no musimba ka mo labi nag-inyo ginang silingan nga sa una kawatan kay nastanan nga bata pa niya karon magsige nagdupa-dupa ingka sus pila kay kolektang kuhaon ani ron di ka mo magana ayaw
Kay ang Ginoo hilom nga mulihok sa kasing-kasing sa usa ka tawo. Si San Pablo kusog kay itong mupatay og tao, hilom nga naglihok ang Ginoo, nahimo si San Pablo nga the greatest apostle. Si San Agustin tanang kabuang iyang gisudlan, hilom nga naglihok ang grasyas Ginoo. Si San Agustin nahimong great saint and doctor of the church. Hilom siyang maglihok. Muna hilom lang sad mo. Ayun lamog saba-saba diha. Pero matag adlaw ingna gyud padayga sa Ginoo ang tanan nga mga buhi. Kanusa sila makadaig sa Ginoo ang tanang mga buhi sa mas mga bata karon dinhi nga idlas kay nas una karon anad na kay nato. Ngano man na sila nagdaig sa Ginoo tungod sa gugbang atong gipaambit nila. Kita sad karon ako'y hunong daig sa Ginoo ug nag-anam nagyud kog kauwaw sa Ginoo tungod sa akong mga sala nga gihimo kong agianan niining mga grasya nga gidonate ngan hinato padung adto sa Kapilinha di Fatima. Maghistorya gud mi sa kami ba dinhi mga personnel kana igpangaon namo. Muingon man ning uban, Padre Kapoy nag-record, ingon sa na sila dia, Padre uy, ngunong hapit ta mamidili ka. Hinguy abdiri din ama may ka ihi gani kay siging dawat lagi galinya ingon ako asa mo mangita asa man mo mangita nga maglinya ang mo donate nga porte maginatong pangita sige naman ganitang ulo-ulo anang uban para lang yun mo donate ato naman lang ganit ang palapalahan ganit bisag unsa na lang itong gimmick dinner for a cause bisag unsa na lang run for a cause bike for a cause singing for a cause pulos na lang ta cause nitikos na lang tawa man ganit kay tay makuha kana pa bang na naglinya diha agwantahan na ninyo bahala gwa na mo itog total og mamatay mo dako mo grasya dito sa langit ana saw niya ikaw pa daw nako matog ko Dili tayo. Nagtinabang nga sa media. Sige na, nindog na ta. Mga igsuon, angay nga musangpit ug muampo kita sa Dios sa tanang panahon kay siya ang atong manggihatagon ug mahigugmaon nga amahan. Muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga Kristiyanos magmatinahuron sa mga pulong sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang Ginoong Hesukristo manalangin sa kalibutan sa iyang kalinaw ug sa panalipod sa iyang gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong mga paryente ug mga higala nga nag-una kanato,
diha sa pagtuo, makadawat na sa ganti sa kinabuhing walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Amahan, dungga ug dawata ang amo mga pangamuyo, kay amo kining gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo ihalad ko karon o Ginoo, kung naglaom ako kini makapahimot kanimo. Jutay lang kini ihalad ko karon apan kinasingkasing. Nawata kining akong gihalad Ginoo, mga bunga abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon apan kinasingkasing. Jutay lang kining gihalad ko karon apan kinasingkasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, pag-alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, sa kalinaw o gugma, himua kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo o nga makahiusa namo kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, o nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini,
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon, apil na sad katunguan ay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ay mo man tangging harian ang gahugang
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Amen. Way sama ang gugma sa Diyos alang kanimo, kinabuhi giulang, aron ka maluwas, kalabasan, kadautan, sa taong ipapas, pasay lugugma, ihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma. Kinabuhi tanawa ang Diyos pamatian, kanunay maghari siya. Ginawa, imong pamatiyo. Magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong o imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon ug sa kinabuhi. Kininggasa sa imong anak, magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangurong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug sa kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo.
Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapo sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Hiyampo mo kami. San Jose, Hiyampo mo kami. San Rafael Arcangel, Hiyampo mo kami. San Roque, Hiyampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Hiyampo mo kami. San Pedro Calungsod, Hiyampo mo kami. San Vicente Ferrer. Hiyampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa gugmang Diosnon. Nya kun ato ning praktison pinaagis paghigugmas tong kaaway, makadawatag dagkong ganti gikan sa atong amahan. So update sa atong nahalin nga Mother Mary's Healing and Deliverance slots para sa pagtukod sa Kapilinha de Fatima sa Takop San Remigio. As of yesterday, sa adlaw ni Mama Mary, pero wala pa gid nato naihap ang tanan, sa naihap lang nato ang total na nga slots nga nahalin miabot na og 14,399 slots. Ang 741 ani mao'y na diretso dito sa Tres Pastorinhos Foundation nga mo'y nagdaan ning maong project. Anya ang gika ang 13,658 slots din hiniagi nato. So sa atong parokya. Nindot kayo no. So donate pa more. O palit pa more. So congratulations sa mga namalit. Nya nasa ko special announcement nga si Father Leo Lo Archie ang atong parochial vicar, ato dining assistant parish priest kanang ibalhin na ngadto sa cathedral karong Pitsa 14. So ang atong despedida mass niya, misa despedida sa iyang pagbiya dinhi kana ganing karong Sabado Pitsa 11 September 11 niya. Kamo kung gusto mong mupabaw niya og mga unsa mga butanga, pwede niyo idiretsog hatag niya or kana ganing iagi ninyo sa opisina niya. Kung mga cash ang inyong ihatag, mga financial na tabang, pwede sa nanyo ihatag yapon sa opisina or diretso niya or inyong i-offer sa iyang misa despedida karong alas 6 sa gabi karong Pitsa 11 karong Sabado. Sa mo misa sa alas 6 sa gabi
nya ang tanan nga mga gi-offer anang adlaw, anang misaha, dili anang adlaw day, anang misaha kana ganing atong ipadala niya isip iyang pabaon kay mura man ang tawag kami mga pari og mubiya mi magitay panginahanglan o sa kasiguro dito sa tong adtuan pabaon nilang sad no mo dili interesado nya kamo kamo sang mga online parishioners nga nagmahal sad sa atong parokya sa Padre Leo dako man sad kainig natampo gyud sa atong kalambuan dinhi sukad pa ni atong dikon pa siya unom ka buwan nya karon muusa ka tuig siya isip pari dinhi man siya naordinahan samtang nag-alagad siya dinhi sad siya na diretso og ka parochial vicar dako jud kay siya natampo sa atong pastoral care and developments dinhi sa atong parokya. So kamo mga online parishioners pwede sa ninyo ihatag lang sa inyong mga pabaon ni Father Leo niya i-care off lang sa atong anako ipadala o bisan asa makaabot ra na niya i-message lang ko Father para ning Father Leo amo ning hatag sa niya ato nang ihatag ni Father Leo para sa iyang panginahanglan o sa iyang mga pastoral nga mga activities. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.